and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. Nganong nakauna-una ka man og magminyo pag-usabrinan? Wa ka na ba di may gugma sa imong asawa? Gigugmang ko sa tibuok ko kinabuhi imong anak ma. Gani siya akong gipangasawa. Apan wa na si Junis ma. Patay na siya. Busa, dili matigil sa nga magminyo ko pag-usap ma. Apan anak kasayop lang kay sayo sab kayo nga magminyo ko pag-usap. Busa, pasilo ako ninyo ma. Pa? Apan nagkasabot ka pa si Christy nga magminyo na. Apan kun ingnon ko ikaw nga dakong buhi ang imong asawa og nabalik na. Oh. Mupadayon ka pa ba sa pagpakasal kang Christy? Buhi? Buhi si Junis? Buhi ang akong asawa? Renan, kuhan, ang buti pa sa buti ko rason na wa pa makiti ang imong asawa na usa ka patay, di ba? Busa di pa unta ka angay nga magminyo na. Nakasabot ka. Tinuod na pa. Wa pa makita patay na awas ni Junis. Apan kitang tanan nagtuong patay na siya. Gani, makadagan nito pagpamisa siyang kalag. Nga malangit kini. Kay linuog ang klases kamatayon ang iyang nihaguman. Pues, ingnon ta ka Renan. Nga dako pang buhi ang imong asawa og nabalik na kini sa among panimahay. Ayaw kita pasultik sama na. Dili may butang ang kalag ni Junis. Kung pag-iningon ka na. Nakapahuay na siya ma. Usa, hatagan siya siyang kalinaw. Ato siya kalimtan sa hingkit. Buhi ang akong anak, Renan. Buhi siya. Pues buhi pa maga siya. Unya na siya kung limay. Hain ma siya. Hain siya. Ipakita siya na ko karon dayon ma. Rason, palabi sa bata. Basi atakihon ka na sa unya sa imong sakit. Bueno, pa. Sige. Di na lang ko magdugay. Ugos mo ko. Pangayon ko niyo pagsabot kabayan sa akong pagminyo pag-usap. Magkorason. Usbon ko. Mahal ko ang imong anak. Aparuan na siya. Patay na siya ma. Busa, di na ito mag-iskot pa niya. Basi di may mutay ang kalag ni Junis. Kung asam siya karon gibutang sa Ginoo. Mahimong hisgutan ta siya. Ano sa pag-ampo nga makapahuway na siya sa dayon. Dili lang maghandog pa nga buhi pa siya. Kaya tingali ba kung dinar iyang kaagma. Sige, di na ko magdugay. Ari na ko ma. Pa. Manuel, sagid kini ni Junis kin tanan. Angay na gid unta nga magpakita na siya sa iyang bana. Lagi palabi sa bata. Saan ba? Kasi maunsa ka ba niya si Bako ka lang. Bisa na si Junis nga ugma na siya magpakita ka rin. Dili na unta kinahanglan nga ugma-ugmaon pa. Sa pag-abot pa lang niya, nagpakita na unta siya. Magmahay gid si Junis. Nga nung dugay siya nagpakita kang Renan. Kay basig dili na una siya dawaton pa sa iyang bana. Kurason. Ingon day ni anak nahitabo kaniya. Oh. Huwag naluoy ka sa ugagan ng babae. Murag dili siya pagkadawat nga. Patay na akong asawa. Karon pa ko. Bisa magkadaghan siya magpamisa sa kaag ni Junis. Apan sa ilawom sinughan. Daghan pa siya nga unta. Buhi pa kinihangtod karon. May resip gidi ay nga akong kuyog ni mas pag-adto. Masig maapil pa ko siyang kasaba. Sige lang. Kaya matag karon ug niya. Pagaduaon ko sila. Aron di sila magkaingon nga nalimot ko nila. Og si Junis, dili ko mahunong sa pagpamisa siyang kaag. Aron makapadayon na siya siyang kapawlayan sa dayon.
Hapon naman di ay. Ay, nahaponan kog matada. Basta holiday lagi, pay mo sa dayon kog katuog. Pamawi sa kahapo sa trabaho. Kinsa man ka nang nasa silo nga nangita ko nun ako. Suod ko nun akong higala nga kaslo nun na. Kinsa man ka? Oh? Siya? Si Day Christy ka na. O kuyog niya si Rinan. Kamu gyud ay kini Day Christy, Rinan. Bago man gumukatabang, mao nga wa ni makailan ako. Unsa man? Tinuod ba gyud ni nga kaslo nun namong duha? O Laura, sa sunod buwan ng among kasal, og ni ami arang pahibawon ka, o magkatabang ka sa pagpahibaw sa balat o mga suod nga higala. Sure kaayo. Anak gyud. Pakasal gidayon mo, aron makasugod na dayon mo kinabuhing minyo. Pero, maulagi eh. Wa pong magsabak si Christy. Ay nang pagdali god Rinan. Moabot lagi na. Magsabak ra si Day Christy. Usag yun ko sa mapasalig ni Ana. Nadungog mo na, honey. Magsabak na lagi ko. Di na ko na ta magtali-tali. Maunay-unahong tag-atiman ang umaabot ang kasal. Oh, may sakyanan man nga miabot karon lang. Basi si Junis na kinay. May sabi, ma, pa. Oh, Maayo kay niya ka na anak. O, sa'yo na hitabo. Nganong, nanghubag man ang mga mata ni mo, ma. Anak, Maragikan ka na kilala. dinhi si Rinan kaganihang hapon. Og nagpahibaw nga magpakasal na kuno sila si Christy. Ingat sa dili ko makatuwa sa baong balita, ma. Dili makahatag og anak si Christy. Mao magana hinungdan nga gibuagan siya ni Rinan. Apan si Rinan yun mismo ang miingon nga magpakasal na sila ni Christy. Kami yung duha si Papa nimo ang nakadungog. Dili ba, Manuel? tinuod ka na. Ug maayang tuyo sa pagpakita namo aron mananghid siya. O gani, nay, mama ni mo ay wa makapugong. Sa pagkabati niya nga, mingon nga magpakasal sila ni Christy. Nakasultis mama mo ngadto kang Rinan nga dako kang buhi ug nahibalik ka na. O ka na. Oo, mao ka na ang tinuod, anak. Pero wa siya mutuo sa gisulti ko. O dali siyang mibiya. Mao ka na, anak. Ugot agad ang pagtuo ni Rinan nga patay ka na. O anak ra tingali siya mutuo nga buhi ka kung ikaw na mismo gyud ang magpakita ngadto niya. Busa, Junice. Lihok na. Pakita na sa imong bana. Kay magpakasal na sila ni Christy kung dili ka magpakita. Relax lang mo, ma. Gabiin naman sada. Okay. Magpakita na ko sa akong bana ugma sa buntag. Pero sa dili pa, manawag ko karon sa ilang bahay. Si Papa Paulo ang una kong pakigsultihan. Oy, si Sir Paulo tingali ning nanawag na tuas gawas. Akong tubagon. Hello? Hello? Oy, babae man. Kinsa ne? Nang Petra, ikaw ba kini? Oo, ako kini. Ang ilang katabang. Tabe, kinsa ka bang nanawag? Usabay ato ni mo? Naaba si Papa Paulo del Carmen, Petra. Ha? Naaba siya. Gusto ko siya ikasulti. Ay, tutuwa pero bas gawas nag-atiman siya ni Gusdio. Pero mauli ra ka ito karong taon-taon. Sige. Matawag lang ko pag-usap. Inga lang siya nga manawag na ko usap. Ayaw una. Kinsa ka man di ay, ha? Kinsa ka? Oy, ayaw una ibutang ang auditibo, ay! Hilo! Ay!
Uy, nagibutang naman niyang pikas linya. Oh, hala? Hala? Muraman, sinati na ako yung tingog? Muraman, ug yung tingog. Tingog ni Junes! Dili mahitabong masayop ko. Tingog ayun ka to ni Day Junes! Kalang diya ito ni Junes katong naduwag. Ug miingon pa gayud siya nga gusto ko na siya makigsulti ni Papa niya Paulo. Ay, Diyos ko, nanawag ang kalag ni Inday Junes. O, ako ang nakatubag. Si Sir Paulo, ablihan akong gate aron magkasudan ng auto. Ug sultihan ko dayon siya nga nanawag ang kalag ni Inday Junes. Ay, nagkundinar gidayang kalag ni Junes. Tungod kini sa brutal nga kamatayon ngayon naangkon. Unsa? Tinuod ka, Petra? Huwag ka ba magtiyaw? Oo, lagi, Sir Paulo. Ay, wala gayon ako magtiyaw. May babae nga nanawag ang nangita ni mo. Ang iyang tingog. Tingog kayo ni Day Junes. Mao ba, Petra? Ay, oo, lagi, sir. Matud pa niya, sir. Nga, hahain ko no si Papa Paulo. Kay gusto ko makigsolte. Sir, gitawag ka niya og Papa Paulo, sir. Kung mao ka na, niya na si Junis. Buhi na si Junis, kung mao ka na. Dili na mao akong pagtuo, Sir Paulo, nga buhi siya. Lain na pagtuo ko. Nagtuo ko, sir, nga wala mahimutang ang kalag ni Day Junes. O ang iyang kalag katong nanawag na natubag na. Maulagi na, sir. Maugayod ko na. Porbida, bayani si Roy. Mahadok naman hinuong ko nga ako na lang usang may bilidinis bay. Basig magpakita na gano'n niya noon ako ang kalag ni Day Junes, sir. Mamatay kayo tingali ko sa kahanlog, sir. Ayaw kahadlok, Petra. Kay dili kalag ang nanawag nimo. Hinuon nagduda ko. Nagduda ko nga tinuod yun nga niya na si Junes. Nga dakong buhi ug nahibalik na sa ilang panimay. Jalan. Mao ka na gidudahan ko, Petra. Kaysa dihang nanawag ko sa ilang kumpadre Manuel, din si kumadre Corazon ang nagkatubag nako. Misulti siya nako nga buhi ko na si Junis, ug nahibalik na. Ug dili ko na mahimo nga magminyo ug usab si Rinan. Hala, tuod, sir, no? Basin tuod, dili to kalag ang nanawag nako, sir. Basin si Junis kayo to nga nagong buhi. Unya, sir. Usaon man ani, sir. Nga kaslunaw narabas doon ang Rinan kang Kriste. Kung matinuod ang tanan nga dako pang buhi si Junis ug nabalik na. Dakong problema na usab kini nga atubangon ni Rinan. Ug maugyog ka na ang akong gikadlukan pag-ayo nga moabot pagbalik sa kinabuhi ni Rinan. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!